Hello, ako na Sabni. Kumusta sa mga taga Pilipinas? Karon sumpay na sab nato ako ang video nga akong gihimo gabi. I hope nakita to ninyo. Hisgutan nato kung pila ang madawat sa mag-asawa nga naay mga anak. Like sa akuan, ako'y duha ka anak, akong madawat nga kindergarten o nga gitawag nga child benefits. Per child is 204 euro kay duha man akong anak, so na ako'y 408 euro every month. So labi na karon tungod sa naay corona, gibalita gahapon nga tanan nga na mag-asawa nga naay anak makadawat og 300 euro per child. So I'm so happy. I hope na nasa akong ATM ang kwarta karon. Hopefully. And yeah, this is what Germany is all about. My life here in Germany as a Bisaya. Salamat sa pagtanaw. Ikumusta na lang ko sa akong mga parente o mga taga Davao. Thank you.